this video, guys. So, manilhig ade ay ta, guys. No, so wait lang, guys. Kay wala na hugdan, guys. Langga, no? Kaya mo paning papasan ade ay, guys. So, manilhig ade ay mi, guys. Kauban ang akong manghod. Sumoday na akong manghod, guys. So, sumoday na, guys, no? Unya. Tanaw akong manghod, guys. Oh. May akong manghod. So, naday sa higdaanan ang silhi, guys. So, wait, paabot lang. Jubo tira, guys. Okay. Nagkalisod na ko, guys. So, mo day ni, guys. So, dara day akong manghod. So, nilhay ka day sa diri, guys. So, maringe. So, manilhig na sa dadi ay tag utro, guys. Kay nahugaw na sad, guys. So, manilhig ka day tag utro, guys. Kay si Precious, guys, kay Mian, hey, guys, kay ganahan daw siya mag-vlog in si hi, be ina, hi, ano, hi, sumaday na ako manghod, guys, kay ganahan siya mag-vlog, guys. So, ako na lang gipaari, guys. Yeah. Nag-vlog ada ay mi, guys. No, ayaw. No. So, guys. So, muday na, guys. So, din si Ratan. Ato si Anton. Bye. Thank you. Muday na yung episode sa siya, guys. Kuyawan ako, guys. Ay, so manilhig ka day, tas. Kay ito naman, taga-auto, guys. Manilhig ko. Kamahugaw naman sa taga-auto, guys. Kung inana rin. Hagaw. Muday na ako manghod siya. Sige, kubi, guys. So, kubian kayo na ako manghod, guys. So, inana siya kakubian, guys. So, pwede ka. Oh, so, guys, duaan daw, guys. Ato na. Ano pa, tuwa na niya ako siya, guys. Muagi. Be, sili ka na ate, be. Be, ato na. Ato sa. So, ato na ako manghod, guys. Kawas, guys. So, panihin na sa ta, guys. Unya. Ato na si Precious, guys. No. So, nagkik-istorya kay mama, guys. No, so, oday na, guys, kay mo man, guys, wa say klase, guys, no. So, oday klase, yun mo lang, udto ko nanilhig, hapon man ko nanilhig, ato, guys, udto, aday, yun, guys, so, mga pangaon. Unya, pag ako man ako basa, guys, nanilhig, dayon ko, guys, unya, kay wa may klase, di nanilhig ko. Oh, sumuday na, guys, no. Kumanghod, niya to sa akong mama. Unya. Panhita yun. Unya. Paal. Diri, guys, matilhig kita dapat kay babata kay ibang nay nagpuyo bitin. Oh, bitin, mahigdaan nato. Or usabad dira labod. Kailan mo anang labod, guys? Kanang murag bitin ba? Inana katas ao. Inana unya. Napoy uban inana katas ao. Inana kataas o. Unya. Katong Namuday na, guys, na. Unya.
Nilhi ka dayta. Hello, tapos ay, para tayo kumelon shot. Ha? Hello, para tayo kumelon. Para tayo kumelon, para tayo kumilat. Buday na, guys. No, so. Di ka pa luncheran? Usa ka na akong gipunit sa kumanghugin sa kasi. Uy, ahog iyang bagbag, guys. Munang sa kasi. So, guys, hakit na dahil ko muanhi sa gawas. Anhi na, sus! Dali! Muanhi naman si ate, oh. Doon na dahil sa gawas. So, kalas ako, mama. Ma! Usa diri ko anak, mama? Mama? Naadire. Mama ba? O naadire. Usay pangalan na. Diri sa sulod o diri sa gawas. Inside and outside? Oh, Oh. inside and outside. So, Here, inside and Amisa, here, amisa. outside. Asa ka to? Inahay bi. Hi, so. Ginagalit ko siya ako ang katong career no. So, muday ni ako mama, guys. So, Siksik ay guys. nagpa-60-60 na guys. Siya, guys. So, pato, pagbalay-balay dito ako sa nagpabalay-balayon, guys. Sige, pagbalay-balay. Pagbalay-balay ka. So, very busy guys! Support ko the video guys is Valentine's! Happy Valentine's Day all! So now I'm 16. So very busy? Yes, laba-laba time. Cheers, karaog niya, cheers. Bali-bali mo na siya. So, guys, siksik ayo akong ilahan, guys, no. Diba, kita mo, siksik ayo. Kita mo sa akong mama. Ako lang pasgan. So, naday, mini siling solar na siling pan. Way kurente, guys. So, tinuod jud na siya, guys. Nga naay kurente. Kung walay kurente, aday, guys. So, malinis ka dahil kaya naik mga kusaw, guys. So, muday ni, guys, no? Iya. Ta. Dire siya ito dada ning paungon. Tuslupon ra o ika 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, kuan na di ay guys, mukhaw. Joke bitaw guys, ika lang. Kuan na rin siya na iliso. So, ali na shoes! Ali na! Ali. Dahil ko din yung kita aw mo. At so, today na ang flower base. So guys, lang. Ito ni pa muna eh. Ito dali guys. So mo agi ate ay guys. Muagig kapitan. Wait lang guys, ako ikuhaon. Mga arit sa aday ko guys. So guys, mangaring siya data. So, moray na akong mama guys. No? So, nanlaba ay. So, isa din ko ano. Apa dyan! Pa! So, isugo ko sa kuwan ko guys. Pagpindor daw. Kasi bag ang iupin guys. So,
So, very busy today, guys. So, our Valentine's Day today is, our Valentine's is laba-laba time, is limpyo-limpyo time. Oh, that's it. No, flower. Oh, my flower is one bouquet flower. This is my flower. It's not only one, huh? 1, 2, 3, the mini. Oh. So, you see here, if did you say, what's that? Our house is very misty. Oh. Very misty. Very misty, the house. Ooh, the house is very busy. Oh, today is Saturday. Oh, gikan from Monday to Friday is go to school every day, and then Saturday is laundry time, cleaning time, and then Sunday is church time. Yeah, like this. Halang na. So, I put outside to dry in the sun dry. So guys, mau dah itu aku mama guys, siksa kayo do. No. Wait lang. So bang, medyo dah ipapay. Medyo pay. Naday tay magneto guys, no guys. Masay ko yung analog bitin guys. Or labod. Dira day ko mag-arrange guys. Dapat kita mag-arrange guys. So this one I need to change this one. It's very smelly, no? Oh, need to wash this one. Oh. Dapat! Sumali ko ano na eh. Ikaw na. Ayaw. Okay. Ayaw guys. Kaya akong manghod guys. Kubian. Nagkalayog-layog na ni akong video guys. So guys, so baday to ako Halang. inahan guys. So Bebe, ako ba? inahan at be. Yeah, bebe. So lang guys. Nara. Ni mami. Nara. Wala ni magaon. Butang na kay halang na. Sumuday na guys, sumuday na. So ato na yung parang para sa flower din. Ito dito ko. Mag-sit lang, ayaw hinap dyan. Ay, ibaba na yung sa flower guys. Salamat himalat. Ayaw, hinap dyan video ni ate ha. Nag-vlog na si ate. Ha? Vlog si ate. Yan na dahil ko. Okay? Nya, ato dahil ni kuha na itong bagay. Guys, Papa, Sir Papa, Lolaan, Sir Papa, Sir Mom. Ato dahil, ate ay arrange guys. So, dali na kayo kay Gamayra, ang pangbutang guys. So, dali pangbutang. So wala ng piti guys. Anak lang po mga guys. Sorry guys. Ito na ako iba. Lagi ako.
Magpa-open ako mga katis. Disgrasya si Papalo. Disgrasya si Papalo. Ano ba? Kaya? Ano disgrasya? Papalo? Medyo migamay man guys. Migamay ko no sa akong inyong pananaw guys. Ako usang patasaan guys sa kayo. Ako ano. Wait lang guys. Nang diwal na day akong manghod guys. Sagdain na guys ha kay. Drama. Hey guys, so among kahit limpyo-limpyo man. Diba gilimpyohan ko to pag nagkatong sa ganiha unya karon guys kay mas midaghan pa ang hugaw. So ato na sa dalay. So dahil ni ipalut. So, whatever guys, tulong buhay sa gabi. So, whatever niya akong mingkay guys, buntis na. Dahil ni siya guys, no? So, whatever niya akong mingkay, naglang ka. Mingkay, naglang ka. Ha? Icharot. Ma! Ma! Asa ko itanong ko guys. Diha na naman po dali. Oh, ale. Are. Nara ko. Are naman ko. Nara mas mama. Ara oy. Tapoy kayo? Isa may imong trabaho ang taon? Isa may imong gitrabaho? Anong kapoy ayo man? Ha? Kapoy kayo? Wait, have you been? Asa kagikan? Asa man kagikan kapoy man ikaw? Oo. Muna. Kung ka, wala yung
Marang pag-arrange guys. So, ira basta ta. Kita mo guys? Kadira. Ira ah. Ito ano sa darainin. Ika kanang limpyuhan. Ingat guys. Aku ada itu terpukul. Biskuit? Ano biskuit? Ano sa mana? Ano nayayay mo na? Ha? Ano nayayay man? Ano nayayay lagi? Ano man? Tay? Ano nayayay ganyan? What happened? So, nayayaw din na nayayay aray akong manghod guys. What happened man? Ano nayayay man? Hmm? Ng apple. Ay, kumaupos. Kaya na kalungga. Yayay daw siya. Sa to na giduot-duot. So na giduot. Okay, so nakatanga ka day kung buko guys. Managay limpyo dira guys. So, happy ka day kung manilimpyo guys. Sana lang doon ka on guys. Ang pinakadaghan diri og arrange sa ubos. Hindi daw. So, dili day ka guys. Satu. Saman? Ano na? Ano na? Ano sa na? Bonita? Bonita? Uday ni guys, satu din i-arrange. Uday na guys, so ato din. Mana dia guys, so. Yan na. Makita ko. Kita. Makita man? Ano man? Ha? Ano man? Wala. Okay, kita. Kita ang ganit ka kung ipain-ana, oh. So, this is my... Unsa ni? Oh, this is my trabaho. Oh, naglaba, naghugas. Si Inday is nangarin sa table. Kaya si Langka kay naghugaw-hugaw. So, that's it. That's all. Oh, basta kayo nag-in-English na to. Mahalag, nagbalintong-balintong in English na lang to. Basta kayo in English to. Mahalag na mo.
Bahala na mo, sabon na to. Kayo! Oh. Adon! Yes! Ay, dami api na drink. Ako rin ari. Bisaya arada ay me guys. Kaya kuyawan ko guys. Uno sa mitingog. Gusto ko mitingog ma. Mitingog direct. Kaanong ka? Sa Bo! Wag mo gi daog tiling-tiling. Basi na yung nakaga? Ha? Asa yung cellphone butan? Tubildek? Ay, pwede. Pwede mo ito ng music ko. Enggak. Bapak, bapak. Tuhan. Atas. Atas. Ada. So, ada na ako mag-hurt guys. Ay, sorry. So, kali. Dili tao. Atas. Akap berdin. Ay, maipadula. Kiss na ba? Doon. Tata, magpunta bang shoes na bang ikukuha sa shoes? Doon. Dili, dili. Ah. Agay, agay, agay. Dito, agay. Agay. Abe ba? Abe ba? Ato mong i-aling. Ay, ato lang ipaana oh. Wait lang. Wa. Manilhig na dita. Saturday is very busy. Kipag ko ano nga? May nahing on. Sige. Agay. Yeah. Ato na. Ako sa guys, sinilas guys. Wait lang guys. Ato daw abroad guys. Uy, ayaw. Okay. Manilhig na dita.
Sal magkinilas. Na. Anong wala dahil guys, naghugaw-hugaw. Saan na guys, ako nang limpyo. Kita naghugaw-hugaw. Saan naman na guys? Ha? Ha? Naghugas sa day ang mama guys. Ako nanilhig. So, nanghugas tayo kung nalaba, guys. So, giwashing lang niya guys. Ani ka busy ang inyong mga prinsesa, guys. Inda is very good hotel. Oh, always helping me. The work in the house. Oh. Kanya silang guys. And then her sister is the job is the work is always busy at home. Ah, Saan ang misi-misi na? very busy the home. Basta mo feeling busy there. Naghugaw-hugaw? Muna? The house is very busy. Ah. Hugaw na sa guys. Hindi ko nakamakan na dahil sa akong manghud. Ayaw sa mate. Bali. Pandun ka. Pandun lagi ka ha. Okay. Ay, paglibot-libot, di ba? Ha? Ayaw kay dili oh. Dili ka oh. Sila pa. Pagkuan-kuan. Pagtuyok-tuyok mo tara. Ikaw. Ano ba? Aday? Magpa-open ka? Sa door? Kuya, di mo po pa-open na. So, ako na di mo po pa-open. Ha? Di ko pa-open. Lock. Nalock ng atong door. Ayaw. Ayaw, ato mo. Na. So guys, natapos na dahil guys no, kaya di man kayo as inaghan, so let's pano na tanay. Manghud is very hugaw-hugawon. Ayaw, naghugaw-hugaw. So, muna sila sa inyo guys. So, bisatang ay guys. Kanya, at
Guys, ha? Sabay bilong. So guys, naman na rin. Bye-bye. Thank you for watching. I love you all. Mwah.